Bisan og giulan, malampusong gihimo ang Civic Military and Thematic Parade isip pagsaulog sa ika-75 founding anniversary sa Kidapawan City, Cotabato. Niabot ang parada sa City Hall diin gihimo ang street dancing competition. Naguna sa parada si Mayor Jose Paulo Evangelista ug Vice Mayor Melvin Lamata Jr. ug ang mga konsehal ug mga empleyado sa gobyerno. Lakip sa misalmot sa parada ang mga lain-laing ahensya, sundalo ug kapulisan. Nahimong sadya ang selebrasyon sa anibersaryo sa Kidapawan. Hilabi na ang Timpupo Festival tungod sa suporta nga gipakita sa katawhan ug lain-laing sektor. Kini ang unang higayon nga nasaulog og face-to-face ang Civic Military and Thematic Parade atol sa founding anniversary sa syudad sa Kidapawan, human sa 2 ka tuig nga natanggong tungod sa pandemya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!